Maayong buntag, Tony here again, ang inyong Bisaya nga VA nga naay gamay English. Sige. Para karong buntaga, gusto na ako i-share something. This reason, like a reason, like gusto na ko ni i-discuss sa inyo habang kanang mga rason nganong dili para sa inyo ang VA. Okay? Unsa ba? Kanang nagtuo man gud ang tanan nga pag VA dali lang, maglingkod-lingkod, type-type, mag Facebook, and daghan nga ni nagtuo nga dili ni tinuod nga trabaho. No, tanaw nila nga murag baba kayo ang kanang VA nga trabaho ug dili siya pareha sa uban office jobs mangyud ana, pero hopefully through my videos mas makasabot mo o mas makasabot sila nga dili siya inana kasayon. Okay? Ang VA manggod, mostly you'll be working from home on your own. Possible nga you'll be ikaw lang isa or naamoy team. So importante jud kaayo nga kanang resourceful ka, maparaan kanang the ability to find solutions sa imong problema ba, sa imong challenge on your own gamit ang mga tools nga naa online, since 'di ba online na ba atong trabaho. YouTube, Google, tanang forums, kanitanan, even Facebook can also help you. Ang gusto na ko masabtan sa tanan ba nga kani nga channel sa akong TikTok, ako ay unta puding gamiton on how to educate ug how to tanggal ka ng stigma ba about VA. Labaw na ng mga tao nga dili wala ko nagapaigo, pero gusto lang nako masabtan ay mo kalain sa ko ang dili gud katan-aw sa video, dili pod gapamina og tarong diretso lang how when in fact the information, the instruction are already nana sa video and klaro na kaayo. So ang gusto nako masabtan ninyo tanan, ikaw nga gatanaw ani nga kailangan lang jud nimo maminaw og tarong og i-absorb ang information usa ka mangutana. And kani importante kay ni siya pag magsugod na kag trabaho sa kliyente, kay most often than not ang ihatag lang gid sa imuha is email instructions, or kung naamoy kanang messaging platform, ihatag ra dito listahan sa imong kailangan nimuon or sa email. So kung ingon ana nga magsigir ta og how, mas gwapo jud siguro nga sabton balik-balik og basa before ta mo-take og action. So kani unta makatabang rason nganong dili para sa imong VA. I'll create more content out of this. Salamat, God bless.